TOPS tonight by SuroyTa. Taas na bukid, city lights sa ubos. Pagnaw na gabi, pero init atong kasing-kasing. Tops with you, wayline, this is it. SuroyTa moments forever. Nato ni sugod ang gabi, stars all around. Silak sa syudad, hayag sa ground. Kapeng init, kamot ni mo akong gunit. Way samok, way problema, way sakit. Ipa ng camera, capture this view. Usa duha, dulot, smile, I love you. Pispis sa hangin, bugnaw pero pater. Gabi sa tops, walay makalupig ever. Ato aning gabi, ato aning view. SuroyTa sa tops, ikaw ug ako. Bugnaw nga gabi, init nga memories by SuroyTa. Moments.